Sugod og mga adlaw ay patuman ang 30 pesos ng aumento sa suhulan alang sa mga mamumuo sa Eastern Visayas. Sa pahibaw sa Department of Labor and Employment o Dole Eastern Visayas nga ang aumento sa suhulan, mahimo ng 405 pesos ang minimum wage sa mga mamumuo gikan sa 375 pesos. Ang 405 pesos ng aumento sa suhulan maglakip sa mga mamumuo sa non-agriculture sector, service o retail establishment. Samtang ang nasa agriculture sector o sa mga patigayon nga dunay na po ka mga kawani paubos, mudawat usab sa 375 pesos nga suhulan matag adlaw. Gihangop usab kini sa mga kawani sa pribadong sektor labi na nagkaduol na ang Kapaskuhan. Samtang andam ang Ormoc Chamber of Commerce and Industry sa pagpatuman sa bagong wage order. Apan giangkon ni Alphonse Marie Ligutan, Corporate Secretary sa Orcham, nga daw walay epekto ang aumento sa suhulan sa mga kawani sa pribadong sektor tungod kay ang mahitabo mosunod pag-aumento ang presyo sa mga palaliton. Kani gidawat na lang kini namo kay minus-minus man gyud pud ni sa gi-propose no nga katong pag-determination consultation. Lipay og dako karon restuwaki labi na sa increase sa sweldo kay tungod sa ato sa mga paliton karon na mahal.